Inchik! Ay, usawat tuyo ni mo, te. Wa na kay bayad-bayad sa rinta sa tindahan ba? Sa may plano nimo? 2024 na lang. Pwede ko mohagyo sa imo, ate. Mingaw magot kayo ako tubaan. Sige lang kaghanyo. Wagay kay bayad-bayad. Hatagi pa ko last chance, te. Kaisa na lang. Wa na kaisa insect. Sugod karon layas na. Basi pwede pa na ako mahangyo, ti ba? Oh, dalan ito ba? Wa kay bayad-bayad sa rinta. Layas na diri ah. Dili na magpahangyo si auntie ba? Pasi na lang ko dili ah. Hi! Paita ni, uy. Asa naman po ko mag-display sa kutuba? Ay, tama. Dito na lang ko ilatiyo. Dito lang ko padayon sa kuan negosyo. Asa naman to ilatiyo eh? Usa naman na akong kakilmap. Nakalipog-libog naman eh. Tiyo, ikaw na na. Si Inchik man dyan niyo. Tiyo, Chik! Tiyo, Chik! Tiyo, Chik! Tay sabi. Anong naman ka diri? Tiyo, pwede hangyo ko sa imo ha? Papuyasa ko sa inyo ha, bi? Nanapoy palamunin, no? Sige. Tara, kainit na. Tara. Ninduta na sa balay, no? Gani, nindot gani. Dako ba? Tara, Tiyo, sulod na nga. Asa ba ka? Sadi ko. Tara, sulod na inyo ha, balay. Ha? Di mo na mo na balay. Kakitsa man tayo na. Kita na, oragay na ko kay nindot. Na, wala juga klaro, Tiyo ba? Asa man tayo inyo ha? Turaw. Dali na yun. Mao tayo ni imo ha, balay. Oh, sukad ka ron. Muna ni mo ang tindahan, ha? Sige, Bili Tiyo. na ka mamaligya og tuba. Murag ni o pero. Sige na lang. Stilat. Reklamo pa dyan ay. Ika, nagipapuyo na ka diri. Sige, Tiyo. Salamat kayo ha, salamat kayo. Oh, sige, ikaw ni bahala diri, ha? Oh, sige. Sige, mayo. Kini, pahit sa ni-displayhan to ba? Renovate na lang kulang. Oh, kita mo? Sugod karon, tirin ako balikya to ba? Onya, darasa mo, kay mag-renovate sa ako.